Usa ka 5.9 magnitude nga linog ang miigo sa probinsya sa Ilocos Sur kaganinang kaadlawon. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang epicenter sa linog anaa sa 70 kilometers southwest sa Vigan. Aduna kini 16 kilometers nga kalawmon ug tectonic ang origin niini. Nasinati ang intensity 4 sa Vigan, Sinait, Pauay, Cadugaw, San Juan, Maxingal, Santo Domingo, San Ildefonso, Bantay, Kawayan, Santa Catalina, Santa Ilocos Sur, ug Batak ug Ilocos Norte. Intensity 3 ang nasinati sa Narvacan, Santa Maria, Burgos, San Esteban ug Ilocos Sur. Samtang intensity 2 sa Pasukin, Ilocos Norte ug intensity 1 sa Pasay City. Dugang sa Fivox, walay mga report sa danyos apan posibleng makasinati og aftershocks ang probinsya.